Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mirasol, 32 anyos, single ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Tagum City, Davao Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga gikuha sa iyang amahan nga wa man ang hidnako. Aron niyong hisabtan, sugdon di ay nako sa dihang niuban ko sa akong kaila nga moadtog Cebu kay misaad nako nga hatagan kog trabaho. Ingon ini ang mga panghitabo. Maayo kay nauli ka na dinhi sa ato, day. Lagi day, uy. Gimingaw na sa ko din sa ato, uy. May paka. Kay naana kay maayong trabaho dito sa syudad. Lahi na gid ka ayaw ang imong pamustura ron, oh. Mura na saan ka og taga Cebu. Ikaw, good. Asam di ka nagtrabaho ron? Na, wa pa lagi day, uy. Ay, Bago lang kong nihawa sa akong last nga gitrabahoan. Ngita lagi kog laing kasudlan. Day, basig na akay pwedeng kapasudlan nako diha nga arang-arang nasag sweldo pa. gyud. Interesado man ka kang matog Cebu. Oo, oy. Okay ra gid kay ko basta naalang ko trabaho. Ah, sige ha. Kay ingnon akong amo. Okay, sige day, salamat kaayo ha. Pero, day, kuan ba? Nakay cash di ha? Ha? Pwede kong makahuam ni mo. Ilisa lang ta ka inig ato nato sa Cebu. Tinuod ka, anak day. Lagi. Laha. Mura man ni siya wa kailan ako eh. Silingan nakakaita din eh. Nagduda ka na ako. Ay, wa man. Pila man di ay imong huwaman. Nakay 3K di ha? Pamasak ko pe. Day, hala, uy, ang akong kwarta din ni 5K na lang yun ni. Magsugot ko nga, pahuwa mo tikag 3K. Pero sure day ha, ngay nag-abot na to sa Cebu. Mabayran yun ko ni mo ha. O lagi. Ay kapala ka. Uy, kalayo ra ba sa Cebu nak? Sure ka ng desisyon mo? O ma, nagkabala ka ma. Nabitaw si Nini. Maguban mo mi dito sa Cebu. Lagi. Abi na kong ikaw rang usa nga mo adto. Naala sige, pag-amping baya dito. O ma. May gani day kay misugot na sa mama ni mo no? Na, di gid unta to day oy. Pero ni pasalig man ko niya nga ubanan ko nimo dito sa Cebu. Ah, Unyan sa ta? Asan ta pa ingon ani? Mo diretso na ta ani sa giingon nimo nga imong kapasudan akong trabaho? Maayong adlaw, ma'am. Amiga ko ni Nini, ma'am. Unsa? Unihain naman ron siya. Unsa, ma'am? Nangawat na siya na mo. Hain siya. Ma'am, kinuo ko. Kakonsabok katingali ni Nini, no? Ay, ma'am, diliin taon, ma'am, uy. Huwag ko kalibutan, ana. Bago pagi ko naabot din, ma'am. So, klaro na lang, nga gigamit kang Nini. Alo, huwag man ko magtuo, ma'am, nga makahimo siya na ako, ini. Kadiyat lang, ma'am. Ako siyang tawagan. You have dialed is either unattended or out Oh, of office. unsa naman? Please try your call. Dili ni mo makontak. Dili, gid, ma'am. Maro tong babayhana. Nganong ni uban man kaniya din ha? Gisaaran man gud ko niya, ma'am. Nga na ako na siya kapasudlan akong trabaho din Nakahuam ganito siya na kwarta. Kay misaad po siya nga iya kong ilisan inig-abot na mo din Huway batasan. Unya, asa man kapaingon ron. Wa ko mahibaw, ma'am. Wa man ko'y kaila din good, ma'am. Ay, ako, manggiloyon manggidunta ko ba? Pero pasensya na. Nga dili ko makapasod ni mong trabaho din Ilabi na kay kaila kang Nini. Dili na ko gustong makumpiyansa. Nakasabot ko, ma'am. Paitaan ni akong gidangatan din, uy.
wa ko magdahom nga makahimo si nini nako ani. Ang tudron, dili gihapon ako siya makontak. Daoy, wala na ba ko pamiliti pa uli kay iyang gihuwaman nga akong kwarta. Unya ni saad man siya nga iyan akong ilisan inigabot din eh. Ay, asa man taon ko ini, oy. Miss, okay ra ka? Oh. Ayaw pag-standby din sa daplin sa daan kaya tingalig maumsa ka. Dili na ko nakaila si Jipoy. Sa tinuod lang, mura kong nakalma gamay sa diyang niduol siya nako. Kay gibati na kong wa ko'y laing kasandigan atong panahon na, kundili siya ra. Kay wa manggid ko'y kaila sa syudad ato. Gitabangan ko niya nga makasud og trabaho sa usa ka salon, hangtod nga nagsige na mig uban-uban, unya, dunay nahitabo namo. Hangtod nga nagbunga ang nahitabo namo. Doon na di ay siya'y asawa, pero matod ni Jipoy, hagbay ra silang nagbuwag. Paguna, okay raman ang dagan sa among relasyon. Pero sa diyang nilima na kabuwan ang akong tiyan, dini na nagsugod ang kagubot, ilabi na kay nagsigi og samok-samok nako ang iyang asawa. Unya, Magigbuwag na ko nimo. unsa? Pero Jipoy, na naman tayo maabot nga anak. Karon na lang noon ka magkigbuwag nako. Di taundangan sa kong asawa. Kung magpadayon tagyapon ni nani. Abi na kong nagbuwag na mo. Oo, pero dili sa papel. Mga bisagon si buhato na to. Asawa gyapon ako siya sa mata sa balaod. Kalo ka blaka. Masuporta gyapon ko sa bata. Kapait ba yan na imong ginangatan, day, uy? Lagi day. Pero gihangad na lang nila akong tanan sa Ginoo. Mao gyud day. Oh, maayo kay nakauna-una kag bisita sa imong anak. Nakikita ko kay gusto ko nga mo suporta sa bata. Ikaw na ka? Wa pa. Niyaw. Ipalit ni sa pagkaon dito. Paabot ko din niya. Ako lang ni kupot sa itong anak. Okay, sige. Oh, asa naman si Jipoy? Wa naman din sa among gilingkuran ganina. Ala, gikidnap ka niya ang among anak. Ginoo ko! Wala, uy. Kaamaw ba na ng jipoy, God? Na-report na mo sa kapulisan? Oo, day. Pero matod sa mga pulis nga mo-update ra kuno sila nako. Wa masag ko makatultol sa ilang good. Ang iyang asawa, akong chatan, day. Sige, day. Chat ti, Jod. O baka tawgi. Kikinahanglan jud nimong mabawi ang imong anak, uy. Kaya ikaw ginahan. Ang nga anak nimong bata. Dunay katungod akong pana kay amahan siya. Pero inahan ko. Mas doon ako na kong katungod sa bata. Kinahanglan iuli ninyong bata na ako, ha? Kung dili mo gustong pailan ka mo kaso. Sige! Bata! Kay pailan sa tika og kaso nga ni patol ka sa akong pana, unya nagpamabdos pa gyud ka. Oh, unsa? Hangtod ron, naapan nila ang akong anak o wa pagiuli. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Maka-file ba ko og kasong kidnapping sa lalaki sa pagkuha niya sa akong anak bisang paman kung siya maoy amahan? Ikaduhang pangutana. Matod sa asawa, filean kuno ko niyag adultery. Maka-file ba siya kaso nako nga wa naman mi sa iyang bana? Kay matod niya,
Bisag wa na kunumis iyang bana, pero sa ngan nga nagbunga ang among relasyon, nakasa gihapon kunukos balaod. Ikatulong pangutana, wa ba gyud ko magsamok-samok nila? Wa gani ko mamugos og pasuporta sa bata. Unsa may pwede na kong buhaton? O asa man ko pwedeng moduol? Ikaupat og katapusang pangutana, pwede ba makasuhan og apil ang asawa sa kasong kidnapping? Since nakaibaw man siya nga gikuha sa iyang bana ang among anak, nga wa kini mananghid nako. Nagduda man gud ko nga may kalabutan usab ang iyang asawa ini, ilabi na kay wa sila'y anak sa iyang bana. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mirasol. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og karon ako ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal, personal, no nga mga problema sa inyong mga dokumento sa inyong karelasyon, kapikas, mga unsa pa ninyong giagian din ha, muna ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante guys, kumplituhan lang gid ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, mga problema para among mas masabtan, no? Unya mas mahatagan sad namo og klaro nga tambag ug tubag kay ang mga pangutana manggod usahay among tubag magdepende kung unsa puy mga circumstances surrounding ana ba, nganong naabot ta aning puntuha, nganong unsay nahitabo di ay di ba unsay background ba, mas klaro pod and mas makahelp pod mi ninyo ha. And thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw. Usahay dili makapaminaw live sa radyo kay na busy, way baterya, way signal, way kuryente na nilakaw baron, pero inig pauli maminaw pinaagi sa ato ang YouTube channel or sa RMN nga Facebook account nato, no? So pasalamat kaayo mi from me Dr. Obra sa tibok RMN Production Center, no? Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsuporta, pagsalig ug pagpaminaw sa ato ang programa Kini ang Akong Suliran. Thank you kaayo, no, sa mga nag-like ug nag-follow pod sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account, Attorney Elaine sa Instagram, no, ug sa X. Guys, ato ang letter sender karong adlaw si Mirasol. 32 years old, nay usa ka anak, single, pero taga Davao City ni siya. Kining iyahang mga pangutana gipadaman ni niya kay naa siya'y problema sa iyahang anak kay gikuha sa amahan. Unya wa ra ba to nananghid, no? Momentoy ato ang na nahibaw unya kay nilakaw man ni naaman ni siya napasiguro kag Cebu City ron inday Mirasol, no? Unya ang kato hangtod karon kat nilarga manggod ni siya, no? So gikuha sa papa to as pamilya to aside sa papa. Hangtod karon wa pa niya nakuha ang bata. So mao ni iyang pangutana. Matud sa maka-file ba kuno siya og kasong kidnapping sa lalaki sa pagkuha niya sa iyahang anak bisan pa man og kung siya'y amahan? Okay, actually na rule na gyud na sa Supreme Court, no, and I'm not wa pa ko kakita og na usab usayang ruling good Supreme Court guys, mag-usab-usab ba, pero as far as I know ha karon wala na mausab ang ruling sa Supreme Court. So right now ang ruling sa Supreme Court is that there is no kidnapping kung ang gikuha iyahang anak kay naamsay katungod ang papa, pero pwede ta maka-file o kanang gitawag nga habeas corpus aron atong makuha, no, ang bata. Kay kung dili mo minyo, single man ka, kaipon raman na nimo, illegitimate ang bata, ang katungod sa papa visitorial rights. Ikaw mo'y na ay custody ngadto sa bata, no? Karon ang atuang ikaduhang pangutana is
Matud sa asawa, filean kay minyo man itong laki no. Matud sa asawa, filean kuno niya adultery. Magka-file ba siya kaso nako nga wala man mi sa iyang bala naman mi sa iyang bana. Kay matud niya bisag wala na kuno mi sa iyang bana pero sa ngalan nga nagkabunga ang among relasyon nakasala gihapon kuno kus balaod unya iyang bana wa nga kamumang duha. Di day niya filean og apil. File sa iyang bana kay imo may nagi atraso niya no. So mauna ang nahitabo ron. Dili gyud pwede no ma-file og adultery nga man. Duha man ni ka klase nga kaso ang ma-file nato sa usa ka tawo nga minyo nga naay lain. Ang kanang adultery para nas babaeng minyo. Ang kaso nga ihatag ipasakan og sa katong iyahang kabit nga lalaki. Pero ang kanang sa lalaking minyo, ang kaso nato concubinage. Now, nganong lahi-lahi maning duha, nga minyo man silang duha. Puro man na about sa pagpakasala o pagpangitaglain, pagpangabit. Ang pangtubag ra gyud ani no ambot. Depend ngano gyud na nga gilahi-lahi pod sa mga naghimog balaod. Ang giingon nila kay tungod nga kasagaran sa mga congressman ug senador nga nagmugna sa balaod sa una laki. Manang ilang gihimong lisod para di daw kuno sila masakpan. Pero a more logical nga explanation ani. Posible pod no tinuod pod pero naabi gyud explanation guys nganuman. Ang adultery manggod mas dali nimo i-prove. Nganuman kung adultery babae nga minyo nakigrelasyon. Dili kinahanglan nga naay anak, dili kinahanglan nagbunga, dili kinahanglan sayon kayo iprobar ang adultery kumpara sa concubinage. Ang concubinage dili kinahanglan naay anak pero dapat ang ilang relasyon nagpuyo sila sa usa ka balay nga skandaloso ang pamaagi unya ang ilang pagpuyo isip banag asawa. Di ba? Lisod iprobar ang usa relasyonan diri dapat nagpuyo. So meaning to say, pwede mong magkarelasyon pero wa mo nagpuyo. Pwede ka pong ka makihaag concubinage kung laki ka. Di ba? Lahi gyud siya. Nganuman because ang wisdom ani guys is this. Ambot og modawat mo but mauman nga ang babay manggod is the one that will carry the child, no? Unya delikado pod on the part of the family, sa pamilya mismo kung ang inahan, ang asawa, ang babay mismo mo'y naaylain unya simbakog maminyo siya, ang balaod baya nato nag-ingon nga kung ang anak mataw suds kaminyoon, legitimate meaning to say kung maskig dili niya papa, mahog nga bana man siya mahimong mangangkon nga anak niya. Mahimo manggod pod nga ang babay di pod musultig kinsay papa, di ba? Pwede man niyang ingnon ipaangkon dito sa lain kay siya ram sa kibaw kinsay papa ana. So munang in that way, no? That is the explanation nganong sometimes makaingon ta nga nganong dili equal, no? Ang treatment, no, sa babay ug lalaki nga minyo unya muduwag laing tem. Okay? So di ka makiyag adultery. Samot na karon nga wala mod no, dili ka makiyag adultery, Mirasol. Ikatulong pangutana, wala ba gyud ko magsamok-samok nila? Wa gani ko mamugos og pagsuporta sa bata. Unsa may pwede na kong buhaton ug asa man ko pwedeng muduol. Pwede nimo kwaon ang bata if you want to, no? Pwede ka moadtong sa DSWD, sa pulis, or pwede pud ta mo file og kaso kato akong giingon nimo nga habeas corpus og custody sa bata. If you're willing, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, pwede bang makasuhan og apil ang asawa sa kasong kidnapping since nakabaw man siya nga gikuha sa iyahang bana ang among anak nga wala mananghid nako. Nagduda manggod kong may kalabutan iyang asawa ani ilabi na kay wala sila'y anak sa iyahang bana. Like I said, wa manggoy kasong kidnapping, no? So dili gyud na nato ma-filean maski pud ang iyahang asawa. But again, pwede nato siya maapil sa kaso sa katong akong gingon nimong habeas corpus nga dalhon or ihatag balik sa imuha ang kustodiya sa maong bata. Ang ako alang sad nga unta magkasinabot lang mo, magkastorya mo, decide mo og asa gyud ang bata. Are you willing to take the child? Ngay kay mo padako niya or pwede man siyang mag-co-parenting lang mo para di pud maglibog ang bata. Like I always say, ako pabor man gyud ko nga makaila ang bata. Kung makaayo lang gyud sa bata ha, nga makaila ang bata both parents, no? Basta sakto lang gyud pagtratar by both the mother and the father para mabuo pud ang iyang pagkatao, di siya maglibog. Okay? So hopefully masulbad na gyud na nimo Mirasol. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw